Mayong adlaw kanimo ka-sharing atong isgutan sa pagkadiyot kining Roma 14 bersikulo 2. Actually ka-sharing kini nga teksto usap po ni sa gigamit sa uban nga pwede na lagi makaon ng bisan unsa basta masulod lamang sa ginawaan sa tao. So atong klarohon ni ka-sharing ug mao bagyo na ang but pasabot ana nga mga huna-huna. So nagaingon din kaya ang usa ka tawo nagatuo nga makakaon siya bisan unsa samtang ang taong maluya magakaon og mga utanon lamang. Ang nagakaon kinanglan dili magtamay sa wala magkaon ug ang wala magkaon kinanglan dili maghukom sa nagakaon kay kini siya gidawat man sa Dios. Mingon dayon sila nga tanawa lagi pastor pwede na lagi nato kanon ng bisan unsa. Pero kung ato gining tutukan ka sharing kini nga teksto, wa gini siya magisgot sa mga karne nga gidili sa Dios nga gikaon nga ginakaon sa tao, kundi nagisgot lamang kini nga teksto may tungod sa pagkaon or duha ka klase nga pagkaon. Una, karne. Ikaduha, utan. So dinhi kasiring adunay duha ka klase nga tao nga kumaunay, eaters, no? Ang una, mukaon siya og utan, mukaon po siya karne. Pero wa ni siya magisgot sa karne nga gidili sa Dios, kundi nagisgot lamang kini siya sa karne nga gitugot sa Dios. Ang ikaduha, utan lamang ang iyang kanon. Gitawag na siya og vegetarian. So ang pulong dinhi kasiring nga makakaon siya bisan unsa. Buot pasabot niini nga kining tawhana mukaon siya og utan, mukaon po siya karne. So ingon ni San Pablo, gitapagan sila sa Pablo, ikaw nga mukaon og karne og utan, ayaw paghukom sa mukaon lamang og utan. Ikaw pod nga utan lang imong kanon, ayaw pod paghukom sa nagakaon og karne. So kay matud pa niya, kay kini siya or sila gidawat man sa Dios. So kasiring usbon ko, wa gid ni siya magisgot sa idili sa Dios nga ginakaon sa tao, kundi nagisgot lamang ni siya og pagkaon or sa duha ka klase nga kumaunay. Ang mukaon og karne ug utan o ang mukaon og lunlon utanon lamang. Hopefully kasiring nga imo ning nasabtan kini atong mubo nga pagisgot. Gusto pa gyud ka nga imo pagyud nga matugkad pagayo. Balik-balik ka pagbasa imong makaplagan diha nga kini siya nagisgot lamang gyud ni siya sa mga pagkaon nga gitugot sa Dios. So God bless kasiring ug mayong adlaw kanimo.